Snacks time! Kay Saturday man karon nagluto ko og tag-ana o sa akong giluto ay syempre favorite sa akong mga anak pero tagsara ni nako sila palitan unya with cheese pagyud ni siya. Mao ni ilahang ganahan. Mao ni akong na-decide nga magluto ko para sa question and answer namo. Together sa tulo nako ka anak. So nagluto ko. Paspason ni nato para mahuman dayon ni ato pagluto nya gibutangan dayon nako og cheese. Sus, excited kay sila giunsa naman ni nako pag kamera oy naghiwi man. Nya hapit na mahuman, gibutangan na nako og cheese. Adto na ta. Adto na ta kay adto mi sa room mag question and answer. Diba excited na kayo sila. Tagsara kay ni sila makakaon og cheese ay. Nya. Sige adto na ta sa room. Question and answer time. Mao na siya sa answer and question. Ang akong pangutana para sa tulo. Si kuya, si ate, o si... Oh. Malabot ko na eh. Labot. Tama ako matubag. Ang pinaka Ka. scary sa sukad nga kuan nana ka sa earth ate nataw ka Di ka na nagbinos. pinaka scary unsa man imong na experience Itong... Kuan. Kinang sa damgura na. ha Sa damgura na ko. nagdamgo ka Gadamgo ko na gigukod ko. gi Gigukod ko. gigugod ka kisa may nagukod nimo Zombie. Ulang kail lang. Ngit-ngit na. dapat Dagan ko. Namataga ko din. Namata din. dapat mag-pray ka para di ka damguhon Sa una man to. Ikaw kuya, unsay pinaka scary nimo? Nahitabo. Sa una. Ako nga ni. Ako sinina. Na. Ako ko nga. Ako ang malag sinina. Nagtaga. Nga. Ang ba't duwaan man to. Katusad sa una. Kato namin ni Jean sa taas. Ang mga libro kaya nagtaga ko. Sa. Ay kuan man to siya, naglinog man to. Naka-scary kay kana. Di. Hot dog fries. Wala naglinog. Wala. Nangatagak lang? Oo. Nganong nakadin man siya nagikan? Katugod katong natoy blue na mga kabinet diri din yung mga libro di pato duwa mi Jean mga taga tagan Di mo mo. Unya ikaw Sky, unsa man pinaka scary ang scary thing na experience nimo? Hindi na madua forever. Di na kuno paduang sila forever. And ang katong nasa door ni Lola itong dito. Gapo pa mo to. Masigid lihok-lihok yung door. Sige, liok-liok ang door. Kuyawan ka to. Bibiik? Ikaw, ang pinaka-funny ninyo. Ikaw Sky, pinaka-funny. Mag-joke ko. Kung mag-joke ka, mano'y funny. Tangan, joke na joke. Joke Sky. Okay. Patanaw sa views. Okay. Patanaw sila. Okay. What did the cat say to the other cat? What did the cat say to the other cat? Ano naman? Meow. So funny. Ikaw ate, unsay pinaka-funny nga nahitabo sa imong life? Wala. Okay nandun. Wa ka kay numdum? Unsa man? Wala pa nandun. Unsa dapat na ikaw sa kuya sa ta. Pinaka-funny. Funny? It's funny. Ang kwan.
nababalay mi sa una ni si ate. Nakalit lang tong nga si Sky. Nga inisudya na mo guys tumba ang balay. Ang balay ang gitumba. Nagbalay-balay mo. Nya gisud ninyo si Sky. Nya gitumba og kalit ang balay-balay. Si guys ka na. Nya kuya wan si Sky. Kinomdom ka to Sky. Wala, bibi ko man siya. Naka-cheese imong nose oh. So, unsa inyong question ako? Ikaw, Kamang financing naka-experience niyo mo. unsa tarong nga? Unsa? Okay. Unsa na financing na mo na ko ang Na-experience? Ang na-experience na ko nga funny things, katong gamay pa ko. Nisimba mi. Unya, kanang puno na to ang simbahan. Nga. Istorya ko nga akong gikuhit ang naguna sa ako kay nagtuo ko akong igagaw nga boy. Nakigistorya ko sa stranger di ay. Di ba funny? Kasway sa kiging na. Di ba funny kayo? Itong lakam ni Papa. Mm. Kapag ako pa, lain dito tao. Mas funny na uwaw jud ko ato. Ang lalaki ni tanaw gud nako. Kato kay katong nang grocerita. Then bago na ko ambil ako ikaw, ikuhit na ko. Nakakuan ko ang Ano man na imong mouth sky puno man kay na. ma'am. So, di ba? Sige mig talk, sige mig question and answer na hurot na. That's funny. Katawa mo. Katawa mo. Katawa mo. Sige, bye-bye na, bye-bye na. Kuan tulo mo. Bye. Bye. Nakatawa mo sa funny nga gitalk nila. Bye mga unsa man yung tawag sa akong mga kuan viewers. Yang kabande. Unsa? Kabande. Sige, bye-bye mga kabandin. Bye mga kabande. Okay. Please like and subscribe. Bye. Dulot na lang ka subscribe.